Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama, ania ang sumpay ning nagnapustang sugilanon. Ikaw, akong unungan. Nahinanok iti tingalig maayo ang bata. Wa pa man mahigmata. Kay wa man mo hilak. Dong laki, natog ka pa. Ginoo ko. Wa si laki. Unsa man ray akong buhaton. Wa na ba si Nubi? Laki! Dong, laki! Ayon man taon ka, dong! May sakinan. Tingalig si Alma na karon. Manaog kog dali-dali. Aron, ako masultihan nga wa na sa among kwarto si Laki. Boss, mura magwaitaw. Alma! Kami ninang. Ginoo ko. Ronel! Do si Laki dong. Wa na sa among kwarto. Sige, was yung kwarto ng May Malaysia. Ayaw lagkasuko. Ako laging gibilin sa akong kwarto ang bata kay natuog man. Pero sa akong pagbalik, wa na siya dito. Ato tao siya pangitaon, Ronel. Dali, Chokoy. Pangitayan mo rito ang bata. Iyay ka. Mau di mulak ko ang bata. Hindi ko magsiya, Chokoy. Mahimong may magkawat sa bata. Unsap! Luwat! Dali na dahin, Chokoy. Mahimong, huwag pa magkalayo ang kidnapper. Moban ko, Ronel. Ma, dili ka lang. Pero doon ay makasulti na nubis na itabo sa among anak. Kung dili na mo masakpan, mudiretso mi sa presinto sa kapulisan. Aron ipablater ang naitabo sa kong anak. Sige na, pagdali, Chokoy. Ay, oo, sir. Good job. Sige, dadadayon na sige kasabutan na tong bahay. Oh, unsa man, kumpleto na ang bibiron o ang gatas? Sige. Wanahan ako karon taod-taod. Sigurado gyud ko mag-ulas topi kung masayod siyang wanas laki. I'm sorry, pero dili di magdugay. Kung musugot ka lang dayon sa kong kondisyon, imo rin gyapon makita ang imong anak. Boss, huwag mo kita nasundan sa kinan sa atong pagbiya silang Dainobi, boss. Dako nga ako pagtuo, Choks. Nga, taod-taod lang nakuha ang bata. Una pa mabantay ni Mama Taling. Bitaw sa no? Sa mga tao'y bation ni Dainobi kung may bawas ang paggawa ni Lucky. Mudiretso tag presinto, Choks. Unya, mubalik ta silang nubi. Sige, boss. Diretso tag-presinto atos kapulisan. Unsa man kahatay bation ron ni Nubi nga inig-uli niya. Wa na si Laki. Ay, Ginoo ko in taon. Kinsa may nagpasipa sa bata. Giunsa man sad ka pagkuha ang bata. Mubalik ko sa akong kwarto. Dili sad mahitabo nga anhi mo agi ang kidnapper. Kaya ako unta siyang makita. Ay, diin man gid ka agi ang kidnapper. Diin man siya agi. Hala, ang bintana mikang Dinhi gyud mi agi ang kidnapper. Abli na ang bintana. Animal, may hagdanan pa sa ubos. Mao na giagian sa kidnapper. Unsa kay bation ni Nubi ning itabua. Malipay gid si mama ini akong ibalita niya. Hamugaway ang bahay nga giandam di ay sa akong kauban sa trabaho kani adto. Ma! Ma! May nakuha na kong bahay nga atong puy-an. Ma! Ay, makas mama. Huwag man siya makadungog sa akong pagsangpit niya.
Oy, niaraman di ay ka din ni ma. Huwag ka makadugog sa akong pagsangpit. Nobe. Ma? Nausa ka? Hayan si Lucky. Nobe, anak. Masaylo ako. Ma, nausa man ka. Hayan si Lucky. Masaylo ang taon ko, anak. Gibantayan kog maayo si Lucky. Pero unsa ma? Unsay nahitabo? Hain ang akong anak. Hain ma. Nobe, anak. Masaylo ang taon. Ngano lagi ma, ngano? Hay si Lucky. Nobe, Naibaw ka ba hain ang akong anak? amo nang gipablater sa presintos kapulisan ang paggawa ni Lucky. Usa? Gibiyaan ako si Lucky na kay nakatugman. May ato kuskusina kay nag-init kog tubig. Pagbalik na ako, wa naman si Lucky. Ginoo ko. Okay, may balik na ito nga itong anak. May mga pulis uni ang mga ni aron na maghimog investigasyon. Ikaw na kayo ikaw! Ikaw may nakaingunan ng tanan! Ikaw! Ikaw ni mo nga itong anak! Kinsa may nangilabot sa akong anak! Kinsa man! Sige ito, ha? Ikaw ba'y nagpakidnap sa mong anak ni Nobe? Ibalikin taon ninyo ang akong apo. O pa ito makatutoy, tingalig yung gutom na siyang maayo. Ha? Gikidnap ang bata? Si Lucky? Ano lang, kung nain mo dadang akong anak, tugang! Ayaw patagag pamasangil ha? Wa ko'y kalibutan sa nahitabo sa bata. Jack, tabangi ko. Pangitaang akong anak. Oh, karon dayon, Nobe. Tungod uga lang ning akong pangitaon si Lucky. Ako ning ibalik nimo. Nawa ang bata. Kinahanglan makunta ko dayon si Alma. Nobe, anak. Ay, nagkaroon si Lucky, ma. Anak. Tingalig igutom na si Lucky. Tingalig mihilap na siyang maayaw, ma. Nobe. Unyar ko mula kawin pangapunta sa mga pulis na mo imbestigar sa paggawa sa atong anak. Sa magkahibatiyo ni Alma. Gituman giday dayon ni Alma nga kung gimando niya. Hadlok giday si Alma nga bawawan. Oh. Ganina ramang nagsigig bagting ang niya cellphone. Pero wa man to baga. Murag lain na ni da. Mudiritso ko sa ilang building. Matultulan ka sa mga pulis ang nahimutangan ni Lucky. Dili magdugay sila kay sa mga kamot sa mga kidnappers. Nobe. Nakakita ka sa mga pulis nga nagpabilin din eh. Sila mo trace up. Hay na nga tong anak. Sa gayon nga manawag ang mga kidnappers alang sa ransom money. Ngayon ang Panginoon. Ransom money? Daghan ang nahibaw. Nga usa ka milyonarya si Alma. O nakasiguro ang mga kidnappers nga mahatagan gid sila ni Alma sa pangayoon nilang ransom money. Amahan ka man ka ha. Huwag kalibuhaton aron makuha ang giingon mong imong anak. Nubi. Kung akong kinabuhi ang ibaylo, aron mahibalik nimo nga atong anak. Andam ko kining itahan. Ganong ang ako pamang anak ang gipasipanan. Ako na lang unta to. Ay, napakilak. Basta ako isaan nimo. Ibalik ko ginimo nga atong anak.
Doon na sa mama ni mo. Ganiharan na siyang siging hinilak. Tingalig masakit na niya siya. Maluya ang immune system. Cancer ba di ay ang iyang sakit? Mama. Si Mama. Ayaw siya basulas na itabo. Tinanggasab kayo ni Mama Taling ang iyang apo. Usa sige na. Doon siya. Pakitsulti. Ngarang niya pa man ka. Nubi, gusto ko makikunong ni mo. Atong anak ang gikuha gikan nato. Busa, buhaton ko gyud ang tanan. Makita mo lang siyang balik. Ang akong cellphone. Sige, sige. Tubaga dayon. Tingalig, ang kidnapping na karon. Kung magayog rest sa money. Ako mo'y mubayad. Sige na. Tubaga nang nanawag ka. Sige, akong tawagon. Hello? Love, Love, si Lucky! gusto mo siya magkita? Naibaw ka sa nahitabo sa akong anak? Hay siya, Alma! Tugani ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!